it's Ryan. So karon magbuhat tag umay kay nata sa bukid niulit ang unexpected nag-ani na sila. So kanang nasa likod wala pang ibuhat kay napasaguan manuwan man karon. So magbuhat kay way signal hinay kayo ang signal. So mag-vlog na lang ko para nakoy editon para ako lingaw taguhat maugang humay no. So sige bani ko inyo magbuhat og humay mag-transform ta guys kay sakit yung ulo isingo ba. Sakit yung one bro. Isingo na nagsasako. Dun para sa Uncle Junjun na to. Nagkaraw na. Ako tigakot kay. Hey guys, ngayon sahod. Isa kasako. Gawin ko yung cellphone. Oh. So, yan, forma na mo. Okay. Mag-vlog, magkaraw. Yeah. Oh, si Uncle to eh. Nagkaraw. Ako, dire ko si Babaw. So witty. Yun, tarang tropal. Muna, simbahan na mo guys. Ay, simbahan na mo deres barangay. Alright, so pumatay cameraman. Buta lang akong cellphone mara. Ano yung kinabuhi basta muli sa bukid. Wood. Okay. Basa kayo. Kinabasaan gahapon doon nagyani basa kayo o kabalogani sila balik pa ta guys kay dugangan na to 5 to kasako nga tropal mo din mong balay dito na kung ang kulay kasi ngo usap ang buhok usap preto nag-vlog ko guys. Oops. Kaso dili gani guys. Gapon. Nag-easy. Sulod din guys sa isa kasako tulo kataro so dali right so shout out ko no sa Galiros family diya sa Tonhay sa Cagayan de Oro nara yung balay ay wala na madres sunod pista pohon paningot ang ilok we ayong angkol nga butan Manilig ko na eh. Karaw, rob kita sila sa pagkaraw. Lots may ham karaw eh. Alright guys, so si Uncle rin magkaraw no. Mali ko kayong kong trapal. Buat din kay kuan lah may lagdimuan ba ni dagong ra ba. Ante to ay nagkaraw. Anti. Karaw, ano yung sintro sa mo. Right. Yo din upo mag-vlog ba kay mga luspad daw. Luspad pa more. Ban ka na? Asa man ta? Basak. Basak na kayo, ban ka na basak? Kamo di kamu daro. Kamu daro. Ha? Aw, kamu dapat ka bawa kamu daro. Sa pangani mo. Na hi vlog. Hi sa vlog ni kuya. Ano ba? Ingon ra hi. Ay, mauwaw sa ni ray ay. Oh, di mo saka na. Magmong ka. Magmong. Naog. Oh. I told you. Hello mga auntie tita. Wala si Lolo gayong kay ng chicks. Ay, si Lolo to dayo. Ay, si Lolo day.
Akaray. Tapos lolo. Lolo. Kita naman lolo. Lolo. Teles, nabuntag. Apil ka sa akong vlog. Mama na Isel, best friend ako. Lolo eh. Ipagaling na lagi, di na ibuwad. Silong ato ikaw, init. Oh. Yo, yung kumbinto de oh. Simbahan di man nam to murag taas ani sa una, nawa man. Tiles na siya, guys. Sana kay kuan pa ni. Karon mo kadongan ba pelag di jud tigsimba ba. Sa luwa ka Lord. Guys, so muna mo simbahan de. Yan. Baka may mumo kayong makita. Ayan, simbahan sa Uwak. Sa Wakabalo. Likod ramuan eh. Pero kaisa po kasimbahan to iga. Din mo na yung elementary school. Uwak, elementary school. Asa mo ka? School ka? Uy. Eskwela ka? Dakpon ka na gadotron. Eh? Gahapon kay naghatod kog lawg. Oh, nya. Wo kabaw gani sila ba? Oh, mo nang patabang tatay kay mudas angkol to gilawd. Idol. Tardo ano magatrabaho. Asa ka bebe? Ha? Sukle. Opo, mama. To, ato to karawat ako. Apil mo ka sa vlog. Tura to, tatay to. Asa ka pa dong? Isod di mas bay. Saban sa kay mamaron sa mot. Karawat to ha. Thank you. Pamagda to, ganang kay Auntie Maris. Ka, damo koy humay. Damo koy humay bayad. Pamagat. Isugo ra man ko og pakuan. Pabuwad. Go-vlog ko. Wala mong balay oh. Balay ni lolo. So ni papa. So ni papa. Alright, picture daw eh. Okay. Sintro. Primar Backboy. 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 Alright, so matong kwan, so mato yung guys katong kwan, gitiklop na. Binuwad, so na 77 ay nabay. Dang, bam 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 bam. Bam bam. Then sa taas, gipos na po, kita muna nagsin. May klaro ang kwan, init. Klaro ang kainit. Ug kahayag sa kalangit. Awara? Niinit na pod. Saya nga sa init. Alright guys, so ano man ang moment okay. Ano may trapal, harot. So dahil nagibutang sa gawas. Uban, pakumaw na lang. Dahil sa sod ng uban. Yun. Okay, one night trapal. Puno na. Nagamit ang tanan. So yun guys, thank you for watching. Thank you, salamat. Peace out. Amping mo tanaw.